Okay, karon mayong hapon sa tanan atong balikon. Hinaot kitang tanan karon bagong kahaponon, malipayon og mamati kita sa pulong sa Dios sa akong mga balak sa espiritu sa kamatuoran. Si Jesus mingon, usara ang inyong ginikanan. Ako mao ang inyong Dios nga amahan. Panglakaw kamo og pagdaghan og pagmugna kamog pamilya ug akong mga sugo inyo pagatum. Subayan ninyo ang luag kong makayutaan kay kamo may akong gitagan-an og sigon sa inyong makita sila inyong pagaampingan kay sila akong gibuhat para sa inyong mga kaliwatan. Pero unsay nahitabo inyo karon sa akong kalibutan nga napuno naman kamo karon sa mga kalisdanan. Kay inyo manggisupak ang akong mga kasuguan tungod sa inyong makahakog mao'y hinungdan. Ang inyong usag-usa na puno sa mga kalisdanan, sa mga kagutom ug mga kasakitan. Tungod sa dili mao ninyong mga pinuhatan, tungod kay sa inyong kaugalingon ako inyo man nagikalimtan. Kaniadto ang kahayag sa akong kalibutan daw usa na kagabi karon. Og ako dili na ninyo makita pa, dili ako ninyo pangitaon. Kung do na may makakita ang ako mga sugo inyong pagatumanon, pero kinsa kaninyo ang nakatuman sa akong mga grasya maoy makaangkon. Unsay nahitabo karon sa kahayag sa akong kalibutan. Daw tungod kanako nagpinangitaay na kamong tanan. Nagbitbit kamog Biblia aron ako inyong makaplagan, pero usara ang sekreto sa akong mga sugo inyong pagatuohan. So mao kini mga igsuon ang tingog or balak sa balaang Espiritu Santo or balak sa kinaiyahan. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug mayong hapon.